welcome back to the channel! Yeah! This is Yan! Si Jess, nga malingaw ka ninyong tanan. Okay, for today's video mga kalablaw is part 2 sa naranasan at di naranasan na mong duha. Okay, first of all, thank you kay mga kalablaw sa part 1 nga wa mi mag-expect nga maka-relate sa day mo sa muang mga naagian. Okay, then shout out kay African Visayan couple Kahigala! Kahigala among tubago ng imong pangutana. Sa pangutana. Pag pila na mi katuig, yung asa mi nagkaila sa 5 years na mi last November 2020. Then, diri rasad mi nagkaila sa among gitrabuan diri sa Cebu City. Og kanimo Inday Azel, shout out to you og amo ang tubago ng imong pangutana. Kun Nakasulay na ba mi og namulat o lubi. lubi. Okay, 100% naranasan ako na. Naranasan. So, sa panahon nga, dito kalikayan nga magbagyo. So, inikuman o agi sa bagyo, dagan ka ng mga hulog ng mga laya nga lubi. Sa amo na pangwaon, dayan na mo ang bukon, lugiton, nilibulat sa init. Inigaugaan na, ipatimbang. Din akong naaptan na ito nga kilo. Itong mga panahon na is 30 pesos. Mga kalablaw. Naranasan pa na mo katong naay magpasaka og lubi din ikaw man. Kami na po'y masunod, manghagdaw mi og lubi og nabay na bilin din amo day palaya o. Wala, mangwa ka itong tinapok no. Dili man. Na. So, Manghagdaw mi og nabay na bilin niya. next time, Among palayaon din ipatimbang. ikaw patimbang ato. Lulo. Si lolo ni mo, ighali na to, magpadala Bayad kay ko pan. Kaloy. Kinahanglan ba na sa mga bata sa unapan, di ba? Pan, mara gina ko kalipay no, pan pagdalag supas lo. Oh, supas no na no, supas o kanang candy, di ba? Dulce. Oh. Okay. Nakasagaran lang daon nga pan katara bang pan nga murag chinelas. Tugay kay ba? Oh. Tagpisohon. Ano yung madali nilang palit? Ay, nako. Okay, next. Next is, nakasuway na ba og sanduloy? Okay. Sanduloy, kamuti, gabi, or saging? Naranasan. Naranasan ako na sa gagmay pa may katawang. Gamay na lang amo ang bugas nga mais na para lang makaigo. So gagidgid og saging si mama, gigidgiran niya. Then gisagol atong gamay na mong bugas si mais. So nidaghan siya. Kaya mong giuntanan og puro kamunggay. Pero tinang naigo na mong tanan. Praise the Lord. Okay. Naranasan po na mo katong gamay na namong bukas. Then, among gisanduloyan o kamuti. So kamunte din nga. Yung kamuti. Lami ko na kamunte. Lami. Then, ako ganan, di ka na dukot tapit kay humot. Then, akong lugitong tong part nga na ay kamuti kay mabusog mong pato kay ganan mo kamuti. So, makaon na bitan, di ba? Apod na. Kadungag pa natay ba? Itugong pa ini ko. Okay, Next is, nagtrabaho bisan asa para lang naay pambalon sa eskwelahan. Or panggastos sa inyong mga Project, sa isang balay. So wala. 100% gyapon naranasan ako na. Naranasan. Sa muang gipuy-an nga sa Negros namong gipuy-an is halos dito nga sindahan man ginanaa dito. Dayon masabado wa mi trabaho mangi ko dito sa katong gibinlan bas kanang tag-iyang murag kabo man siguro sa mangi ko buska adlaw nga mo trabaho ko mangguna ko. So musugod siya niya pila pa tong adlaw sa una 60 pesos. So nakoy 60 ini kasabado. Dayon, saan Say kay laman ni papa palit na mo bulan. Yeah. Nalagi tayo nga dili ko manang hidusahay nga ni trabaho day ko niya kanang ini ka hapon kay among hayo pa kanon man ini ka alas 3 niya. Tawag kung papa wala man siya kabalo nagtrabaho day ko pag tawag niya wala ko mutubag kamo karabaw dito gahangad naman is lunangan niya kinala pa kanon man alas 3 nakuritan skilid Kunya, manangin nanarbaho day ka, kasi tuloy, ba no? narbaho day ko din nilipay siya na di ko dala sa 60 pesos sige palit na lang bula dito inday galagan dayon ko kaya natin Nako. ikaw Kami sa among income good kay maglala og banig. Unya, masabado og Sabad Domingo o wala may project or sa mga assignment mo buhaton kay naitay mga akong iyaan palabhon ko niya akong Yeah. tagaag 50. No? O wala may palabada maglalaro ko og banig. Kinala makahuman may ko sa kabuok banig para kanang single nimo pila man na kanang adlaw nimo single buhat daka adlaw sabado ug Domingo na ako kay langay-langayan man ko. kanang single pila man na sa una
Kwan pa sa una 35. 35 pesos na ka. kayo na nato. Kanang 35 pesos man ay budget ni mo kasi mana nga balon. Balon. Then ako kay gastador man kay ko kay lami man kay ikaw og stock, di ba? Maurot dayo ko 35. Kabot Bernes. Mga nag-abot sa Bernes, wala na. Na. Nga gyapon. Banig. Expert. Yeah. Nagbuhat ang banig. Okay, pakitong ta mo mga kalablab usaon paghimo og banik ha. Katong wala Pandan. oh, gawas pandan. Okay. Next is kailahi og kaw ang sleeper. Naranasan ako na lelay o kaw. Naranasan. Kaya itong ipalit niya na madaan naman na maputol man. So, ang usa okay pa. So, mangita ko nga katong usa ka parisan nga okay pa siya nga ma-transfer sa pikas nako nga chinelas pareha siya og kanang tumbanan pero lahi og kaw. Lahi og color ka pareha gyud ito. Ingara sa go. Na bisot ni mo na sa eskwela na say. Ala, Ako ako gusto ko balay ra. Ila ko ingon nga wow, nice kay mo chinelas iko tanawas tindahan nabay baliga ingon ani. Unique. Unique. Pajay ka. Ikaw? Pasad na mag-inis na pud og kanang kaw sa siniprodera sa among ara. Dili pang eskwela. Ako isuot mo na ako sa eskwelahan. Proud lang kay ko. Nga, tanawa ko tindahan. Di ba? Wala yung display nga ani. Diba? Hindot kay ko Next is magpaya og daon saging sa daon eskwelahan. Oh. Naranasan yun na namo. Sorry kay kanang biga. Daron sa biga ganyan. Katol mo na. Di man ay kuptan tong ang ginang diputol nimo, di mo nakuptan na katong diputlan nimo kato ra gid dire sa kuan ba. Sa kaw ra gid ana nimo. Mas nindot pa nun kay salad kayo ang tubig dili ka makuan, di ka mabasa sa ulan. Mao pa na mo say basta di ko kabot sa saging kay di ko na mo saging pa ra na say kitagaan ko pa ganyan lang ikuan. Ganyan lang Biga? biga. Daon sa biga. Dako pa kayo noon. Ngunit kay gana man tuno. Ako kay dahog saging ra. Akong dublihon, duhaon ako kabog pagdala kayo. Makisi man na madugay, makisi man na madugay hangin, di ba? Napaka-extra. Ilay na ano, o wala kape ni mong binaktas, o, di ba? Ikaw ka makisit, mong dahog saging. Magdala na ako doon kabuok para na ko extra kay. Sao na among payo, maguba man, mabalitad sa hangin. Baliktad sa hangin. Ano ka dana? So sa dahog saging na kapit na maabot sa skinan labay dan kay maula ba yata kay Bitaw no. mga dubay taga kabalo uban ba ya ibuli ba yata. Dati makonsuel. Asa mismo tuwa. Wala ko ana. Tuan lang. Night fiesta, mutanaw ra ko mukuyo ko sa ko ang ison katong nga minyo, mukuyo ko kay maninda man sila dito kana mailim non so tabang-tabang ko dito pero mutanaw ra ko sa kanang musayaw dito labi na mingon. Kanang sweet music, way makasagol. Kanang special, purok baho. So, di ara ko makasagol mga sayaw. Yeah, tanaw ra ko kay maulaw mo kung sayaw sa una. Ako nakatry ko ato sa mga barangay na pud kuig nang mamagpapa ug akong higsuon. Di pwede nga way laing kuyog, kinahanglan kuyog nila. Ang gamit naman dito kay Petromac man. Wala na ko kabutan ng Petromac. Petromac dayon magsulo sad mi paingon dito sa diskuan. Flashlight na po akong nakuanan sa una magkatong diskuan. Ay, Nauso namang flashlight sa una. Muwa kay sulo. Mga pasok mi atong aligato. Magkuan lagi nga. Ikaw na mapasok lagi ko. Sa atong aligato. Sig nausong flashlight iganahan magyapon mi sulo kay Uy, gasto. Tuan man, kusog kayo ang siga din, klaro pa ang dalan. Ay, maano po ito, madapa ng mga kalibunan. Okay, amo na mapagsundan. Ano sa tiil, Sumban. mapat yun. Anamon po na magpatay kung naay mo katay nga kalayo. Makasala, sad mo eh. Pero lingaw kayo. Ay, naku. Ako kasabay pandis ko, pero mutanaw ra ko. Mutanaw ra ko sa musayaw, kaya di mo ko pa ba musayaw, mangulad sud ko. Kahit pa, kaya kung laos, kahit pas bara guro. Okay, chacha. Bao espesyal. Next is huot ang sapatos. Nakaranasan. Naranasan ako na, huot na sapatos.
Sikog yung papa ko. Ang sapatos kay huot na kay din ako insakto din Miss Papa hapit na bitaw ka mama no guys ko ni agwantasan na mo ni ako ang kukus akong tiil kay puro patay. Oh, yeah. Nangamatay kay sa pag gipalitan ni Papa man ako high school din gamit lang ako resyudad. No, yeah. Ayaw sa pagwantala na kay alok patay kwarta agwanta. Gikan first year to fourth year mo rin sa sapato. Oh, mura Japon din. Kuan, Rubber shoes. patubas sila magsinilas ko din dito ra na ko isot sila ni attendance na kay apil man amo ang sapatos. Kay mas kinahanglan mag bago school shoes. Ini ka kanang Martins raman mo dapat mag rubber shoes PE uniform na mo. Ha? Pero naranasan ako ng huot og sapatos. Huot ang pikas rapod. Ngano man? Ay, kabalo mo mga kalablab, no? Palag ula pero palag din na kay balo nga akong classmate eri sa una pag high school. Kanang fiesta sa among lungsod niya. Naman na yung mga magkuan dito nga magtapok-tapok mga okay sapatos na palito na mo 60 pesos. Paris, color pink o black. Unya gato ko kay pareha kay sila wala po na ako isukod ang duha ka pares. Ito mo kog pares ito sila. Sus pagkabot sa mga tingala kung ano So, ko gamay dako. huot man ang pikas. Oh, huot ang pikas niya usa mo malamo nga wala naman ang naninda kay kana bang moaturog na mga pista-pista ba kay moaturog sa asam mo pangita di wala na. Oh. Na ingana ra ilang kuan ba so, wala na. Moro gito ang gisudsuot. Pila ka tuig tinong sinutsuot ato. Wala mabantay sila. Wala pa sila kabantay kay pareha man kay color. Pero pagsukot pero huot kay kung sa pikas. Pero wag yun sila kay Balo. Ug makita sila sa akong video karon kay Balo na sila. Asin wala ko sa akong mga classmates wala gyud ka mawala ko. Karon na magipagawa. Oh. Loya naon. Next is na-experience nga natauran sa eskwelahan na most na honor. Most ka. Wala ko na most. Honor. Na-honor ako pag grade 2 din na most pag grade 6. Most industrial. Pag high school wala na po. Wala na, manakutaro. Pero kabalor ako. Kaya pag ganahan nga, abas na mga bright dako. To, bas kung maabot ko. Ako, honor ko sige. Yeah! Congrats. From grade 1 until 4th year, sige lang kog ka-honor. Pero, na, second, third, fourth, balik-balik ka na, second, third, fourth, balik-balik ka na. Wala ko makasayag first, Na? fifth, wala sa, basta second, third, fourth, balik-balik ka na, gikan grade 1 until 4th year. Yay! Yes. Okay, kamusta na mga kalablaw, mga muang naranasan at di naranasan. Hope nga nalingaw mo, then hope nga makarelate sa daguban ani. So, di ka relate ani is Rich kid! kasi. Thank you for watching my video. Thank you! Hemwe.